imong pagkatao adunay maayong plano ang Ginoo. Sa imong kinabuhi si Jesus lamang ang bugtong pahandi. Pagbantay sa tanang panahon kay ang pagsulay ikaw gustong pukanon. Apan ayaw kabalaka ang pulong sa Dios hinuon ang kuna. Himuha siyang bahandi kay ang Dios mohatag kanimo kinabuhi. Ang kasulatan nagingon ang tao mabuhi dili sa panlamang kundi sa matag pulong usab nga isulti sa Dios. Nahimugso kining atong tulumanon ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko maghatod nganha kaninyong mga mensahe sa kaluwasan, kabaguhan, kadaugan nagikutlo sa balaang kasulatan. Tanang buta Mayong gabi, mayong pagiguban. Welcome sa itong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Dalaygon ang Dios sa tanang panahon, sa tanang higayon nga kita padayon nakasinati sa iyang panalangin. Din iya kitang gitagaon og kadaugan sa pagbuhat sa mga buluhaton, sa pagdaig pagpasalamat sa atong buhi nga Dios. Ikaw ako nakakaton sa mga mensahe ako no sa may atong buhaton sa paagi nga mapasidunggan ang Dios. Sa ato na usab nga panag-uban sa programang pulong mo kinabuhi ko, dili na to kalimtan ang pagpasalamat, dili na to kalimtan ang mga pagdaig pagpasidungog sa pagkamayo sa atong buhi nga Dios. Gidasig ko ikaw sa pagpasalamat sa Ginoo, sa pagdaig sa Ginoo, o atutas pag inampuay agi pagsugod o pag-abli sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Amahan na mo nga Dios sa magkagagahom, diyan usab kami amahan aron sa pagpaminaw kanimo. Diyan usab kami aron sa pagtuon sa mga pulong mga mensahe nga imong gibilin sa Biblia alang kanamo. Din sa amo ang pagkatuon o pagtuon niini, magdala ni kanamo diha sa imong mga saan. Amahan Dios sa makagagahom nagkayusa kami sa pagdaig pagpasalamat kanimo sa imong paghatag kadaog kalampusan gikan sa among pagbangon kaganinang buntag hangtod ining taknaa. Nabati namo ang imong pag-uban, nasinatian namo o Dios ang imong pagtagbo o pagproteksyon sa matag usa. Ginanaa kanunay ang maayong panglawas kusog ug walay bisan unsang problema nga disturbo sa among pagbuhat sa mga bulhaton. Din ikaw ang Dios among mapataas. Salamat amahan bisan pa sa among karong panag-uman ikaw ang Dios magabanalangin. I declare blessing Ginoo sa matag usa. And thank you Lord sa imuhang mga pulong mensahe nga among nakatunan ug madunggan sa among panag-uban sa pagtuon sa imong balaang kasulatan. Salamat sa imong pagpanalangin naman sa ngalan ni Jesus. Amen o Amen. Mayong gabi, mayong pagpaminaw sa tanan na tumakigsunan nga naakaron sa naglaing mga lugar o sa nagkalain nga mga dapit. Good evening, ang Diyos magpanalangin. Mayong gabi, mayong pakiguban. Dalaygon ang Dios nga padayon magpanalangin ilabi na sa atong mga kigsunan nga nagsunod sa atong ang programa pinaagi sa atong FM station 101.3 nga nanuka diri sa ato ang dapit sitio Kaluktugan, Barangay Sardinia, sakop sa lungsod sa Malabuyok. Maayong gabi, may pagpaminaw. Mayong gabi, may pagpaminaw ilabi na sa atong mga kigsunan diha sa sitio Malaigang, diha sitio Tubod. Mayong gabi mga pagiguban ni Sister Prima, Sister Jinky, Brother Pedro diha o ni Brother Moses. Mayong gabi o blessed evening kanatong tanan. Mayong nga pagpaminaw, mayong nga pagpamati sa itong mga kigsuunan nga nanuka diri sa sitio Ampak o sa sitio Linaw. Brother Julius, good evening ni mo diha Brother Julius. Mayong nga pagiguban, mayong pagpaminaw diri sa ato ang mga kigsunan sitio Kalugtugan, Ti Jose, Ti Rita o Papa Binbin. Mayong gabi, mayong nga pagkaiguban Kau Jewel, Daikura, good evening. Og ni Gaw Albert og ni Day Pamila og ni Dayen diha. Mayong gabi, mayong pagiguban ni Kyle og ni Will J. Mayong gabi, mayong pagiguban sa mga De Villaras family, mga Tamayo family, good evening. Ug maayong pagiguban ni Nang Sirila. Maayong pagiguban Brother Pidong.
maayong pagpaminaw. Ako nagtuo nga ang Dios magpanalangin kanatong tanan. Atong Tagalog pagtagad ato mga kigsunan nga nagsunod sa atong programa, Sister DT Alsola nga nano kadiha sa Cavite. Maayo nga pakiguban sa Laguna day no. Si Ahing Mandanao, maayong gabi, may pakiguban from Davao. Si GPC Santiago, good evening, request song Lahutay. Si Lugin Gonzaga, maayong gabi, evening to all from Negros Oriental. Si Maribik Himelga, bless evening Pastor, karon ra jud nakasakop sa live, kasagaran review na lang ko sa imong live. Ay kumusta mo Sister Maribik? Salamat kaayo sa Dios sa iyang pagpanalangin kaninyo. Dalaygon ang Dios paday magpanalangin. Good evening. Si Lugin Gonzaga, awit sa gugma. Ako ning Tagalog pagtagad ang gi-request diri nga lahutay lang. Sige. Ato ning Tagalog pagtagad. Ang unang gi-request diri sa ato nga programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Lahutay lang. Diri lang sa ato nga programa, ang pulong mo kinabuhi ko. Mayong gabi, mayong pagpaminaw ni Mel Sabroso. Mayong gabi, Pastor Mel Sabroso. Si Sister Jennifer Florence, mayong gabi ni mo diha mit o sa alagad sa Ginoo, mayong gabi, may pagpaminaw ninyo diha o kumusta mo diha sa Manila. Si Tata Abdullah. Good evening Pastor, magpa-pray ko nimo nga maulian ko karon sa ako ang gipabati labad og stress gikan sa Bagyo sa ako ang pagbiyahe gikan sa Mindanao padulong ani sa Sugbo. Unya at least thank you Lord, Jesus, safe among travel, in Jesus name. Thank you Pastor. By Tolentino family, Barangay Pahina, San Nicolas, Cebu City. Salamat sa Ginoo. Ang Dios maghahatag kanimo kusog o relax nga hunahuna. Inom lang og tubig. Unya pasalamati ang Ginoo. Kay ang imuhang giampo sa Ginoo atong gihangyo gihatag na sa Ginoo karon nimo. Si Lugin Gonzaga, Pastor, na ako'y pangutana nga nung naay mo ingon happy birthday in heaven. Happy birthday in heaven. Tungod kay kana siya opinion na sa tao, pagtuon na sa tao. Tungod kay ang tao manggod nga nasay pagtuo paglaom nga kung naay mubiya iyatong timan-an kung unsa tong adlaw ni biya. Anya gatuo siya di ba inig kamatay sa tao moingon diay ang tao nga gikuha na siya ni Lord tuan na sa Ginoo. Unya usas ato ang gibarugan nga wala na gid sa pagsementeryo. Usas problema ana kung moingon ang usa ka tawo nga happy birthday in heaven unya mo anto pas sementeryo. Sementeryo mo na nga kana siya pagbati na siya opinion o pagtuo sa tawo nga ang iyahang mahal sa kinabuhi tuan na sa langit. Mo nang naay mga tawo nga moingong happy birthday in heaven. Mayong gabi Pastor, praise God na maaga man magsugod karon. Salamat sa Ginoo kanunay pagdihog sa ihang ang alagad aron dili mulabayng kawang ang pulong sa Dios. God bless sa tanan na minaw sa imong tibok pamilya. Nga salamat kaayo sa Ginoo no sayo ta. Actually sayo ko og nakalungag unya ako ang misis maumay mo luto og pusudan. Karon kay niagi magbalot, nanoroy man ang balot diri sa bukid, nanguha man ya kuha po kog balot, naniyapon ko daan, nindot man sad nga ang balot suwa og kanon. Muna nga nangaon na lang yun o human akong paniyapon. Si Pili Impes, maayong gabi. Si Pastor Carmen Mahilom, good evening.
Si Morina Daitol, maayo nga pagpakiguban, watching Dasmariñas, Cavite. Mi Medalyo, watching from Davao City. Si Inday Dorling Mingkabo, request awit makalangit, gipangga mo ako. Sige, gipangga mo ako. Og maayo nga pagpaminaw, maayo nga pagpamati ni Lorena Traya. Maayong gabi, Pastor. Unsay meaning damgo ko og bitin, taas daw kaayo niya pagpadulong na bitin, padulong na ang bitin nako gipasalipod ko sa dakong kahoy, tapos na ay nag-itsa nako og guna, og ang guna maoy gigamit nako pagtikbas sa bitin. Pag muduol ang bitin nako, tikbason na pud nako og tulo ka 3 times ang bitin. Ang duol nako 3 times pod nako gitikbas. Nindot ang imuhang mensahe. Dunay mga mensahe nga kana bitawng limbungan ka. Dunay mga mensahe nga kana bitawng giilad ka. Unya dunay nitabang nimo para dili ka madala sa pangilad. Unya dunay kana bitaw nga kung maingon tang guna, ang trabaho manggod sa guna kana gyud nga tiglimpyo. Ug walay laing gi hisgutan kanang maghisgot og espada guna, kuan na siya mensahe sa Ginoo. So dunay mensahe sa Ginoo nga imuhang gunitan nga maoy mo kana bitaw mo kontra sa mensahe sa pagpanglimbong. Inana na siya. Salamat kaayo sa Ginoo nga doon na kay mensahe nga pag-alkontra sa mensahe sa pagpanglimbong. Awit sa gugma diri sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Sa tinulang gibati ako sa paghigugma nimo tungod sa Mayong gabi, mayong pagiguban ni sige ako ning basahon og sunod ha. Si Lugin Gonzaga, mayong gabi. Si Jason Serot, maayong gabi, Pastor Gideon, watching from Mahaplag Liti. Maayong gabi sa atong makigsunan diha sa Mahaplag Liti. Kumusta mo diha? Og si Ibuniza Kia, maayong gabi from Jinsan. Si Malin ato igsoon nga nanukad sa agawas sa nasod. Si Maribel Syukon, maayong gabi. Si Victor Arcala, maayong gabi, Pastor Gideon, uban sa imong pamilya ug sa tanang naminaw nagtan-aw sa imong live karon. Dalaygon ang buhi nga Dios. Amen. God bless you always. Watching from Esperanza, Santo Tomas, Davao del Norte. Maayong gabi, pwede request pwede Pastor Gideon pakikanta ng Ikaw ang Busog gikan ni Jason. Sige. Maayong gabi ni Maya Inok, si Pridi Aquino, maayong gabi, Pastor, dalaygon ang Ginoo nga padayon nagpanalangin ka natong tanan. Pwede ga damgo, Pastor, pero bato ang akong gipang patungan samtang napadulong ko sa laod. Human ana, Pastor, nakita na lang nako nga ako ang kaugalingon, nagdala naman kog motor asam ta magabiyahe, pero naglibog ko nga naay kakuyog-kuyog nako nga tao pero wala man nako mailhi. Sige. Ang usa sa kanang magdamgo kag bato nga diha ka nagtungtong, naghisgot na sa prinsipyos Ginoo, naghisgot na sa mensahe sa Ginoo. Ang imuhang gibarugan ug ang imong gitindugan pulong sa Dios. Kumbaga wala nimo ilayo ang mga mensahe sa Dios sa imong mga biyahe. Ang paghisgot sa gitawag dagat, naghisgot na sa gitawag wa kay laing gisaligan kundili ang Dios, ang bato kay naamang kas dagat. So wala kay laing gibarugan sa imuhang paglakaw, sa imong pagkinabuhi, sa imong pagpanarbaho, mensahe sa Ginoo. Ug nindot pagyud kaayo kay do na kay kuyog nga wala nimo hiilhi kanang muko naay kuyog nimo nga dili nimo ilhan. Ang gipasabot bitaw ana mga kaigsonan, dili siya
tao sa kalibutan kundi anghel siya nga gipadala sa Ginoo. Kay mao gyud nay ako ang nakita nga nasinatian sa ako ang mga damgo nga sa panahon nga adunay mga before pa ang mga pagsulay o mga problema sa ministry, doon na mga damgo nako nga maglakaw ko nga doon ako'y tao nga kaila at doon ako'y taong kauban pero dili nako kaila. Usa na ka mensahe nga nagpakita nga dili ta mabalaka, dili ka mabalaka kay ang anghel sa Dios gauban sa imuha. Maayong gabi, maayong pagiguban ni Elmer Disipulo, maayong nga pagiguban ni Loreli Aniana, maayong nga pagiguban ni Lia Montanias. Good evening. Og si Elvi Gaviola Lopez, maayong gabi Pastor, patabang ko og ampo na maukin na siya, mamaayo na siya sa iyahang sakit, cancer, tiyan. Salamat po Rizal Ribukas. We declare, no? I declare in the name of Jesus nga mamaayo ang ato isuon sa cancer. In the name of Jesus, walay gahom ang cancer. Si Rifat, good evening. Live na ka sa 96.7 request og song magpadayon lahutay. Salamat Pastor, shout out ko sa tanang taga Upper Lambog Badian. Welcome sa ato mga kaigsuonan, no? Welcome sa itong programa Pulong Pong Kinabuhi ko nano kadiri sa sitio Kalugtugan, Barangay Serbinia, sakop sa lungsod ng Malabuyok. Ato mga kaigsuonan nga nano kadiha sa Upper Lambog Badian, good evening. Si Linchi, maayong gabi Pastor, watching here in Negros Oriental. Si Maya Ino, good evening Pastor, salamat sa imong mensahe sa pulong sa Ginoo. God bless you ug sa tibok nimong pamilya. Numali Alpuerto, Katakutan, maayong gabi Pastor Gideon with your family, and to everyone watching your live from Villarreal, Bayawan, Villarreal, Bayawan City, Negros Oriental. Oy, sa ato mga igsuonan diha sa Bayawan nga kaniadto 2006 o 7, anak ko magkumprahan og isda. Ako ang tagaan og pagtagad ang awit magkalangit nga gipangga mo ako. Maoy akong naapsan diri nga request, no? Ako ani nga tagaan og pagtagad. Gipangga mo ako diri lang sa tunga programa ang pulong mo kinabuhi ko. Matod pa ni Jocelyn, wow, kanindot ba Pastor Lantaon ang inyong kinabuhi nakahatag yung kadasig kanako. Kining programa kalit lang tumungha sa ako ang pagbukas sa Facebook. Taos iba gyud akong gibati nung una ko naminaw ni di nakita ko ang imuhang kinabuhi nga may nagbugal-bugal, wala ka pa diri sa bukid noon. Pastor, og nakita gyud nako nga pagikan ninyo sa inyong studio sa una na wala gyud mo pasagdi sa Ginoo. Tinuod gyud ang iyahang saad according sa Roma 8:28. Kay karon kahayahay gyud ang inyong gipuy-an, nalipay og nakahatag gyud kadasig sa ang inyong kinabuhi. Salamat kay sa Ginoo Sister Jocelyn, og salamat kay sa Ginoo sa inyong mga prayer nga nagkuyog sa moang pagbiyahe. Ang tinuod mga kaigsuonan, sa tanang sitwasyon sa ministry dili gyud dapat na mabalaka. Kay kun tinuod og hingpit ra gyud tang mosunod sa Biblia, i-bless ra gyud ka, i-bless ra gyud. Matingala ra gud ko mga kaigsuonan, una ha, sa ako nang among dalag na mo nga kwarta 60,000. Unya, siyempre sa ako ang pagkabata noon sa una, nagpastor ko nga di pa ko minyo, ulitaw pa ko. Gisunod na yun ako ang Biblia. Usa sa ako ang gisunod nga mo'y akong gitudlo sa mga bata noon karon. Sama bitaw sa usa ka lumigas, wala sila'y mga pangulo, pero nagtipig sila sa panahon nga naapay init para doon na sila'y magamit inig panahon as tingulan. Kay dili man na sila magkapanggawas. Kay kun ang mga lumigas manggawas mga kaigsuonan, maanod man na sila sa gagmay mga sapa-sapa nga kung magsigig ulan, maanod na sila. Nya pila ko na kabulan na ay mga pila ka bulan, pila ka semana magsigig ulan, pero ang mga lumigas di na sila mahutag pagkaon tungod kay sa ting-init kanunay na silang nag-savings. Mausad na ang gibuhat samtang ulitaw pa ko sa una
Nya bless lang gyud ko kay sa Ginoo. Gibless ra gyud ko sa Ginoo mga igsunan kay itagaan ko niya asawa nga kantigong mo dumalag kwarta. Uyab pa mi o niya ko siyang gi piyalan og kwarta iyang gipalit og baka. Sige panganak. Ya atong panahon na mga kigsunan dako pud na kaayo na tabang sa pagtukod o pagbabarog sa simbahan. O niya, ang Ginoo gyoy nag-supply sa tanan. Grabe, ang Ginoo gyud mga kaigsunan. Munang mayon ko nga usas akong nakita gyud nga angay natong ikinabuhi pagpaubos pa ilog ra gyud niya. Likay anang kasamok, likay anang mga taong isog, likay anang mga taong murag sikinsa. Kuan ra gyud, just silent and pray. Silent and pray. Ayaw og buta litok og mga dili maayo. Pasalamat ra gyud sa Ginoo kay unsay imong gilitok mga kaigsunan imo ra punang anihon. Muna nga usas ako agyong kuan gyud na mga igsoon pagdasig natong tanan pagpaubos pailog mauna yawi mga kaigsunan nga sa tanang katalagman ilikay ka sa Ginoo. Maayong gabi, may pagpaminaw ni Maria Helen. Maayong gabi, Pastor. Salamat makadungog na pud mi sa mga mensahe aron kami dili manluya. Makadasig ang pulong sa Dios. Request ko, Pastor, pagka maayo mo. Sige, pagka maayo mo. Na ato'y request usa pero murag na alimgatan nako, no? Sige. Pagka maayo mo. Ako rin nga tagaan o pagdagan. Pagka maayo mo. Dili lang sa ito nga programa pagka maayo o kani pagka maayo mo by Victory Band. Pagka maayo mo. Ang pagka maayo mo. Sige, ako saning kuanon ha. Pagka maayo mo by Victory Band. Mao na ni siya. Maayong gabi ni Rins B. Ayuban. Maayong gabi, Pastor. Maayong gabi sa akong asawa, anak diha sa Hindang Leyte. Si Sweetie Munago, maayong gabi ni mo diha, Sister Sweetie. Maayong gabi may pagiguban. Si MG Vlog, maayong gabi, Pastor. Musta mo man mo diha, Pastor? Okay ra gyud mi diri, Sister MG Vlog, no? Ikaw ang kusog di ay, no? Natoy request diha, ikaw ang kusog. Ako ani nga tagapagtaga niya. Ang buta nakakita, ang bungol nakadungo, ang bakol nakalakaw, bisan ang patay. Mayong gabi ni Mary Ann Ricabo. Good evening, Pastor. Now lang ko balik nakalantaw sa imuhang live. God bless your family. Request ko song Ikaw ang Kusog. Okay na. Na-prepare na ako. O akong gidasig ang tanan sa pag-share sa itong programa. Labi na gyud sa ato karong paghisgutan mga kaigsunan. Mahitungod ni sa tingog sa Dios. Daghan kayong tingog. Pero hinumdumi, usara gyud tinuod nga tingog. Sige. Kanang tinuod mga kaigsunan nga dili mo hatag nimo kakuyaw. Mo na atorong hisgutan mga kaigsunan nga angay natong tipigan sa atong pagpuyos kalibutan. Si Ropina, maayong gabi. Si Yamsis Aninaw, maayong pagiguban from Bukidnon. Atong mga kaigsunan des Bukidnon, good evening. Og si Rizal, maayong nga pagiguban ili Alina or Ilina Alisna. Hello, Pastor. Blessed evening sa tanang mga kaigsuonan. Dalaygon ang Dios sa iyang mga pulong karong gabi una. Salamat sa Ginoo sa imong kinabuhi, Pastor, uban sa tibok nimong pamilya nga ang Dios kanunay nagauban og nagatiman kaninyo. God bless you always, Pastor, and your family. Si Rinsky Strabella, mga igsuon, no? Maayong gabi isab. Matud pa, good evening, Pastor. Salamat sa walay hunong nimo nga pag-atiman sa imo pagpangunudlo, no? Salamat sa Dios sa ihang mga pulong. God bless you, Pastor, o sa imong pamilya. Mayong gabi ni si Sister Vivian, Pastor, si Jose Dandan Umbion, mayong gabi, Pastor. Mayong gabi ninyo diha, Jose. O Pastor Arnil Raidan, mayong gabi ninyo diha, Pastor. Ug matod pa, mayong gabi, Pastor, sa tanang katawhan.
Si Arlene Namuko, matod pa maayong gabi pastor ug sa tibok nimong pamilya, dalaygon kayo ang atong buhi nga Dios. Magapanalangin ka natong tanan. Watching live here in Seattle, Negros Oriental. Thank you pastor. God bless. Kumusta mo diha Sister Arlene? Si Jocelyn Oliger, mahilo Pastor Gideon, maayong gabi sa imong tibok pamilya ug sa tanang namlinaw karon sa pulong mo kinabuhi ko. Salamat sa Dios sa atong kinabuhi karong gabi na. Amen no? Dalaygon ang Dios. Okay. Oras ato nga programa alas 7:19 na ato ni nga sa iwan og hisgot mga kaigsunan ang pulong sa atong buhi nga Dios nga maoy magtimon sa atong kinabuhi diin dadon ta sa saad sa Ginoo. Walay lain nga magdala nato mga kaigsunan sa mga saad sa Ginoo ang pulong ra gyud sa Dios. Yatong hinumduman mga kaigsunan, ang pulong sa Dios daghan kaayo nga mi copyright ani o niya mi edit ani sa bisan sikat pa kaniadto. Ang pulong sa Dios perting daghana ang mi edit. Daghan ang mi copyright nga gawas pa ni ana gi-edit pag yun. Muna nga bantayanan kaayo ang maghisgot sa maingon ta nga pulong. Unya diha sa pulong mga kigsunan, pulong sa Dios, kasagaran nga gisgutan diha kaluwasan, panalangin ug paglaom nga mao gikinahanglan sa tanang mga tao. Ako kamong gidasig mga kigsunan sa pagkuha sa inyong Biblia ug ablihi diha sa Hebreo kapitulo 1. Hebreo kapitulo 1 versikulo 1 nindot ni siya adto ni siya hutdon sa versikulo 3. Ang akong gigamit nga Biblia maayong balita Biblia pero na ako sa apps na gamit. Sa karaang panahon ang Dios sa makadaghan og sa nagkalalaing paagi misulti sa atong mga katigulangan pinaagi sa mga propeta. Apan niining katapusang mga adlaw misulti siya kanato pinaagi siyang anak. Pinaagi kaniya gibuhat sa Dios ang tibuok nga kalibutan o gipili siya aron manag-iya sa tanang butang. Naglarawan siya sa himaya sa Dios ug diha gayod kaniya ang kinaiya sa Dios. Ug siya maoy nagkupot sa tibuok universo pinaagi sa iyang gamahanang pulong. Tapos niya hugasi ang mga tao sa ilang mga sala, milingkod siya sa tuo sa Dios didto sa langit. Dalaygon ang Dios mga kaigsunan nga magpanalangin kanatong tanan. Ang mensahe mga kaigsunan naghisgot ni siya sa mensahe sa Dios pinaagi siyang anak. Diha giklaro mga kaigsunan ang gipakita sa mga mensahe ang sitwasyon kaniadto og sitwasyon karon. Ayaw gyud ni kalimti mga kaigsunan. Gipakita dinhi sa sulat sa Hebreo ang kahimtang kaniadto og kahimtang karon. Gikan sa pagsugod ni Jesus hangtod niining adlaw, hangtod sa umalabot og pag-abot ni Jesus Christ, mao na siya gitawag katapusang panahon. Diha gipakita mga kaigsunan ang kalahian. Kalahian sa kaniadto o kalahian sa karon. Ang giingon diha mga kaigsunan, ang kalahian mao ni ang pagpakigsulti sa Dios ngadto siya makatawhan sa unang panahon, kaniadtong panahon nakigsulti ang Dios pinaagi sa nagkalain paagi, pinaagi sa propeta. Pero gikan sa pag-abot ni Jesus hangtod karon og hangtod nga mubalik si Jesus, nakigsulti ang Dios ngadto siya makatawhan pinaagi kang Jesus Christ. So kung imong lantawon mga kaigsunan, gitagaan og period ang mga propesiya mahitungod sa mensahe sa Dios pinaagi sa mga propeta. Ako ning hatagan og tema mga kaigsunan, daghang tingog, naghisgot kog topic tingog.
O ako ning gitagaan og pagtagad nga daghan kay tingog. Pero timan ang Biblia nagsulti nga usara gyoy tinuod nga tingog sa Dios. Usara ang tingog gikan sa Dios. Tagaan ta mog mga idea mga kaigsunan aron inyo ning makuha mga igsuon. Hinumdumi niya nata sa gitawag katapusang mga panahon. Karon nga panahon mga kaigsunan, halos kumuingon kong halos kanang hapit gyud matagbulan na ay mugawas nga muingon nga nakadungog ko sa tingog sa Ginoo. Na ay madunggan og ipost sa social media nga dunay mugawas nga muingon nga nakadungog ko sa tingog sa Dios. God talk to me. Nga muingon nga adunay tingog ang Dios, dunay tingog mensahe ang Dios nga ihang gihatag kanako para sa nasod nga Pilipinas. Pero ang pangutana mga kigsunan mao ni, kinsa mangyud ang angay natong paminahon? Kita nga mga Kristohanon, mga igsuon ko sa Ginoo, kinsa ba ang angay natong paminahon? Ang mga tao ba o anak sa Dios nga mao si Jesus Christ? Ang mga tao ba o mismo ang anak sa Dios nga mao si Jesus Christ? Unsaon po nato pagpaminaw sa anak sa Dios nga mao si Jesus Christ? Pinaagi sa pagbasa sa Biblia. Pinaagi sa mga mensahe sa Dios nga gibili na sa Biblia. Ang pinakasentro mga kigsuonan mao ni pinakasentro nga daghan nga nag-angkon timan ini mga kigsuonan, daghang nag-angkon nga moingon nga mensahero ko sa Dios. Nagdala ko sa mensahe sa Dios para sa matag nasod. Pero timan ini, si Kristo ra gyud ang tinuod o katapusang tingog sa Dios. Wala na laing propesiya nga angay pang entertinon sa dihang mintuo ka ni Jesus Christ. Kung doon na may mga propesiya, kinahanglan siya nga na-align sa Biblia. Buti pasabot, the true prophecies gikas Biblia. Hinumduman nato ni mga kaigsunan, tinuod hapit taga bulan, hapit taga simana. Gani kung imog yung i-search ang mga nanungha karong mga propeta, kung imog yung tunan ang tanang mga gipangsulti sa mga propeta sa tibuok kalibutan para sa atong nasod, kung imong lantawon mga kaigsunan, nagkasumpaki na ang uban. Gani tungod sa propesipod sa ubang propeta, doon na po'y propesi sa ubang propeta mga kaigsunan nga nagkasumpaki. Yang uban tungod kay medyo nagkasumpaki, nagkahata og kalibo, gipangpala ang ilang post sa ilahang social media account. Buti pasabot mga kaigsunan, dili gikan sa Dios. Kung ang propesiya mga igsoon matagbulan, doon na nanay nagpahiti nga personal interest sa mga followers. Kay ang tinuod nga propesiya mauna ng Biblia. Mao ni giklaro mga kigsunan sa atong gibasa. Sa karaang panahon, mato diha, misulti ang Dios pinaagi sa mga propeta. Sa bersikulo 1, imo nang makita mga kigsunan nga ang Dios migamit og mga propeta pagpakigsulti ngadto sa mga tao. Sama kang Moses, sama kang Elias, sama kang Isaias, Jeremias,
Mao ni sila ang mga tinuod nga naghagog, nagsakripisyo, naghalad sa ilang kinabuhi aron pagdala sa mga mensahe sa Dios nga mo'y gikinahanglan sa mga tao. Gani sila ang tigdalag yun. Sila ang tighatod sa mga mensahe, mga kaigsunan, aron ang mga tao masayod nga dunay moabot nga mangluluwas. Kini gipropesiya mga kaigsunan ni Jeremias, ni Isaias, nga ang mga propeta sila ang gitawag sa Dios aron pag-andam sa dalan para sa pag-abot ni Jesus Christ. Nya kung imong lantawon mga kaigsunan na ay mga gitawag major prophet na po'y gitawag mga minor prophet. Daghan kaayo nga mga propeta sa wala pa si Jesus Christ nga nagsangyaw sa mga mensahe sa Dios. Lamang dili sad nato ipadaplin nga doon na po'y daghan kay mga bakakong propeta kaniadto. Kung daghan ang mga bakakong propeta kaniadto, ikaw ug ako nga nagtuog naghulat sa pagbalik ni Jesus Christ, gipahimangno anadaan nga mas mumultiply pa ang mga mini nga mga propeta, mga bakakong propeta, unya lisod kay na siyang ilhon kung wala kay discerning spirit. Kung wala nimo ni siya mamanso, wala nimo ni siya matrain ang imong kaugalingon, dili ka kaila sa propeta nga bakakon. Nganuman, una sa tanan, magdala sa ngalan ni Jesus. Magdala sa ngalang Yeshua. Magdala sa pulong sa Dios. Mubasag Biblia. Gawas pagyud ni ana. Mohimo pagyug mga milagro. Ang makailalang nila mga kaigsunan katong tinud-anay nga dunay relasyon og suod sa Dios through the Holy Spirit. Muna nga sa pag-abot sa mga mini nga mga propeta nga maghimo ng mga milagro, anha na mailhan kung kinsa ang mabawong mga Kristohanon. Kana bitaw mga Kristohanon nga perting bisiha sa trabaho, wa gyud basa-basag Biblia. Pero dunay mga tao nga dili kay kabasag Biblia, maminaw lang, pero mubarog sa mensahe ni Ginoong Hesus. I hope ikaw na. And I believe ikaw na. Atong hinumduman mga kaigsunan nga pag-abot ni Jesus Christ, ang gipakita dinhi siya ang katapusang tingog sa Dios. Siya ang nagdala sa mensahe sa Dios alang sa tao. Mao bitaw nang miingon mismo si Jesus, walay makaadto sa Amahan kung dili moagi kaniya. Ang tingog sa Amahan naa kang Jesus Christ. Muna miingon siyang wala ako magbuhat sa akong kaugalingon kundili nagbuhat ako sa nagpadala kanako. Kay siya ang katapusang tingog sa Dios. Kung doon na may mga tao, mga igsoon nga moingon nga God speak to me, onya dili gani na mabasas Biblia, bakak na nga klases Biblia. Bakak na nga klase sa propesiya. Labi na kung naghisgot ra sige katalagman, nagsigirag panghadlok, sigira og kana bitawng puro na lang katalagman. Kabalo ba mo mga kigsunan? Kung si Jonas gipadala dito sa Nineve, unya ang mga Nineve dunay mga born again nga simbahan, dunay nag-alagad sa Dios. I-appeal gyud ni Jonas pagpropesi ang kaugmaon og saad sa Dios sa mga taong nag-alagad sa Dios. Pero ang Nineve walay bisan usa nga nag-alagad sa Dios. Karon, ang atong Pilipinas gihigugma sa Dios.
giablihan sa atong nasod ang tingog sa Dios. Mo bitaw ng January, Bible month na siya. Nisaludo ang atong nasod nga ang Biblia tingog sa Dios. Karong panahon na ang atong nasod, grabe ang mga pagsulay. Sa atong gobyerno, grabe ang mga pagsulay. Pero unsay tingog sa Dios, unsay propesiya sa Dios, samtang dunay mga pagsulay, you are blessed. Unsay propesiya mga kigsunan nga gikan sa Dios kung naay mga katalagman, naay mga pagsulay, dili na tungod sa pagka-idolatre, tungod na kay dunay plano ang Dios. Nga dihas mga pagsulay, diha mailhan kung kinsay tinuod nga nagsalig niya. Diha sa mga katalagman, diha sa mga bagyog unos, diha mailhan o matugkad kinsa gyoy tinuod nga nagtuog Dios. Try to imagine, nagsunod-sunod ang mga katalagman, nanungha day ng mga propeta. Ani ikaw, di ka tigbasag Biblia? Makadungog ka, God speak to me for this nation. Blah blah blah. Kung sa gingon sa Hebreo, si Jesus ang katapusang tingog sa Dios. Kung doon na may mga propeta, mga kaigsunan, magpropesiya sa dangatan sa katao, pero dili sa tibok nasod. Ano man, kinahanglan ang propesiya gibase sa Biblia. Ibutang na si muna una ug ayaw sugot nga ang imong pamilya malimbungan. Nya hinumdumi ang usa ka propeta nga nagpakapropeta, doon na gani mga tao nga kana bitawng mudaig, mo upgrade na siya. Dili lang pagpanagna, muhiling na sad na. Unya gawas pa ni ana daghan ang mga ideya. Maabot ang panahon nga mamaligya na naglana, mamaligya na nagtubig. Karon siguro ang mga step by step parang dili gyud mailhan sa mga tao, pero mao ni banday. Kung nakadungog ra gyud ka sa atong programa, kung ang imong pamilya ni abli ra gyud sa ilang nauna o silang kasing-kasing sa ilahang sa atong programang Pulong Mo Kinabuhi Ko, kabalo ko nga makasabot sila. Ang tinuod nga propeta, mga kaigsunan, nagbase sa Biblia. Dili kay ang Biblia nagbase na sa gisultis propeta. Mao nay bantayanan mga kaigsunan. Kay daghang karong simbahan nga ang simbahan gusto nila nga ang Biblia maoy mo submitar sa simbahan. Kumbaga ang simbahan mo'y mo interpret sa Biblia. Musunod dapat ang Biblia sa doktrina sa simbahan. Moabot po na ang panahon nga dunay magpropesiya nga ang Biblia mag-agad nas unsay gipropesi nila. Pero ang tinuod nga propesiya ang naa na sa Biblia. Mao na nga mga kaigsunan, hinumdumi ang Biblia nagsulti nga si Jesus mao ang katapusang mensahe. Gikan sa pag-abot ni Jesus hangtod sa panahon sa mga apostoles, hangtod sa time nga gibubo sa Dios ang balang espiritu, hangtod karon nga nakailatag Dios, nag-alagad ta sa Dios, hangtod nga moubalik si Jesus mga kaigsunan. Hinumdumi nga giklaro diha sa Biblia nga ang Dios misulti, dili pinaagi sa mga propeta, kundi pinaagi sa iyang anak. Wala nay labaw pa kang Kristo. Munang sa ako ang Facebook account, Gideon Candelario, mubarog kos mensahe sa Dios. Daghan karong kayong mga propeta nga nagdala sa tingog sa Dios aron pagbuli lamang sa Pilipinas. Parang gipakita nila nga wala maglihok ang Dios. Grabe na ka-idolatry ang Pilipinas. Usana ka mensahe mga kaigsunan pag-brainwash sa mga tao para ang mga tao mo daig. Munang magbantay ta.
Ayaw kawanga ang mong pagpaminaw o pagtuon sa Biblia nga ibaylo ra nimo sa mga propesiya nga mugna lang sunahuna og pagtuon sa matag nasod diin nagpropesiya siya. Mga igsuon, masubo ko nga magtan-aw sa mga tao nga magsulti nga I'm blessed, this man of God, tungod sa mga propesiya. Kay ang tinuod, nalayo sila sa mensahe sa Ginoo. Wala na ilabaw, mga kaigsunan. Wala na'y makalabaw ani. Tingog sa Dios og ang hingpit nga propesiya na dinhi. Ang usa sa mga pinaka makaluluoy sa kinabuhi sa tao, mas nainganyo sa pagpaminaw sa mga mensahe sa propeta sa nagpakapropeta kaysa pagbasa sa Biblia. Og ako nagtuo nga sa inyong pakiguban sa programa, never na mong madala sa mga mini o mga bakakong propeta, kay ang atong propeta, mga kaigsunan, naa sa Biblia. Ang Holy Spirit doon na siya'y gasa sa pagpanagnag mga butang nga sibo sa balaang kasulatan. Kay munay makatabang yun sa iglesia matud pa ni Apostol Pablo. Kay nga naman, ang tinuod nga tao nga dunay balang espiritu, makapanagna siya sa mga panghitabo sa buluhaton ug sa mga tao nga musuod sa buluhaton. Kumbaga mo ingon ta nga makadiscern siya. Ikaw ug ako makadiscern ka. Maunay gisangyaw ni Apostol Pablo, yes, importante nga makakita kas mensahe sa unahan. Pero banday, sibo sa balaang kasulatan. Kay diha sa atong gibasa, si Jesus ug wala nay lain pa. Wa nay makalabaw pa. Siya ang katumanan sa tanang propesiya. Siya ang tanang mensahe sa Dios nga naghiusa o nagtudlo kanato ngadto sa Dios. Si Jesus Christ. Wala na ilain pang magpataliwala. Kanang moingon ang mga alagad sa Ginoo, gibless na ka. Ang pulong gibless na ka tungod kay sugo na ni Jesus Christ. Mulitok tag mga panalangin. Dili ta mulitok mga kaigsunan og mga pulong makaangin. Nya dili na to kalimtan ang gisulat diha sa Juan 14 bersikulo 6. Wala na lagi laing pang pamaagi nga ang atong mga pag-ampo moabot sa amahan. Wala na laing agianan, si Jesus Christ lamang. Kung adunay mensahe ang Dios mga kaigsunan para nato, si Jesus Christ ang agianan ug naa dinhi sa balaang kasulatan. Pero daghan pa kaayong mga Kristohanon nga daling mailad. Nasa ako nang gikaingon ang uban anak mga pastor pa. Ngano man, busy sa trabaho, pero wala gani kahuman siguro og basa sa Biblia. Kung nandun ako yung mga estudyante, kung usa ka nga akong taga-ag higayon nga magkuyog ta sa pagtuon sa pulong sa Ginoo, kung naminaw mo karon, ayaw mog sugot nga igo lang tamong dasigon, igo rasan nimong paminawon. Basaha gyud ninyo ang tibok Biblia. Kung human na gani mo bagbasa, balikin na pod sa pagbasa. Ayaw kaloya, ayaw pagpuol, kay dako kay nagkatabang sa imong tawag o sa tawag sa Dios nganong nahimugso kas kalibutan.
Ako nang kalipay ang pagkuyog ninyo. Akong kalipay ang pagtudlo ninyo sa mga ako gitudloan usab sa gipadala sa Ginoo aron mas makaila ko sa pamaagi sa Ginoo nga wala nay lain kundi si Jesus Christ. Atong hinumduman ang katapusang mensahe, mga igsuon, mao ang kaluwasan. Diha kang Kristo, naa diha ang tinaw klaro nga kaluwasan. Ang mga propeta, mga kaigsuonan, una nagpasidaan, mahitungod sa kalayo, mahitungod sa silot, mahitungod sa bagyo, mahitungod sa mga talagman. Apan hinumdumi si Jesus, nagdala sa mga mensahe, dili na katalagman kundi kaluwasan. Munang bisan kinsa nga tao nga nahiusa kang Kristo, kanunay nihang gisulti, kanunay niyang gisangyaw ang plano sa Ginoo. Walay course. Plano sa Ginoo, padatuon ka, pauswagon ka, pabilin sa teaching ni Jesus Christ. Kuyog ta, mag-uban ta sa panalangin sa Ginoo. Uban ta mga kaigsunan. Ayaw gyud bulag sa mensahe sa Ginoo. Ayaw mo bulag, mga kaigsunan ko sa Ginoo. Muna nga akong pagpahinomdom, kung naay musulti karon nga propeta, unya magpasidaan nga mo resultag kahadlok kalisang mga kaigsunan ko sa Ginoo. Apan dili ang pamaagi sa Ginoo ang gitudlo, ning gamit sa ngalan ni Jesus, ning gamit sa pulong sa Ginoo sa Biblia. Apan dili ang Kristo ang gibayaw. Kanunay nagpropesiya pero walay Kristo nga gibayaw. Dili na gikan sa Ginoo. Ang gipas ana mga followers, ang gipas ana mga kaigsunan, mga tao, dili ang plano sa Ginoo. Kay ang plano sa Ginoo giklaro sa Biblia, luwason ka, iblas ka. Sa tanang mga katalagman, hinumdumi, dili na gikan sa Dios. Kay pinangga ka. Dunay mga kalisod, mga kigsunan, resulta sa ato ang mga application kaniadto, mga buhat kaniadto. So karon mga kaigsunan, ato ang isangyaw, ato ang isulti, atong ibungat, ato ang paminawon, ato ang barugan nga si Jesus lamang ang dalan sa mensahe nga gikan sa Dios ug ngadto sa Dios, dili ang tanang tao o dili ang mga propeta. Nya hinumdumi mga kaigsunan, si Jesus miingon, basaha sa inyong Biblia diya sa Juan kapitulo 10, giunsa pag-ila ni Jesus ang tanang iya, timan ini ha, timan gyud ni, kay moatubang man gyud ta sa Dios ug ni Jesus Christ. Timan sa Juan 10 versikulo 27, pwede ba kang mo message diha ingna timan timan ini siya. Pwede ba ka mo message diha inang timan ini? Kanang Juan kapitulo 10 27, unsay giingon diha mga kaigsunan? Juan 10:27, ang akong mga karnero mamati sa akong tingog, nakaila ako kanila og sila nagsunod kanako. Kinsa ang ilho ni Jesus nga iyang mga karnero, iyang mga katawhan, katong mga tao nga naminaw niya? Pangutana, tanan bang mga Kristohanon karon naminaw ni Jesus? Wala na Tuan na naminaw sa mga mining mga propeta nga kunuhay nagdala sa tingog sa Dios. I declare blessing sa tanan
nga miingong timan ini. I declare blessing. I declare blessing. In the name of Jesus, in the name of Jesus. Timan mga kaigsunan. Timan ini. Si Jesus Christ miingon, ang akong mga karnero mamati nako. Kay nakabalo siya nga adunay mga nagpakakarnero, nagpakakristohanon, pero dili na maminaw ni Jesus. Tuan na minaw sa mga propeta nga kunuhay, God speak to me. Nagsigig prophecy sa Pilipinas, nagsigig prophecy sa ubang mga nasod. How about sa iyang pamilya? How about sa iyang kinabuhi? Feeling labaw na sa ni Jesus? Muna nga kung di ka magbasag Biblia, mailad gyud ka, labi na kung naay mga milagro. Unang kanunay tang gipahinumduman sa Dios, pinaagi sa mga mensahe nga gibilin sa Biblia. Munang moingon ko gamahanan ang Biblia. Gamahanan ang pulong sa Dios. Ikaw ug ako nabag-o, nalimpyuhan tungod sa pulong sa Ginoo. Si Jesus miingon, Juan 15 versikulo 3, nalimpyo na kamo pinaagi sa akong mga pulong. Kanus ana masinatian nato si Pedro nga puno sa balang espiritu miingon, pinaagi sa pagsunod ninyo sa kamaturan. Kinsa ang kamaturan? Si Jesus. Asa na mabasa? Unang Pedro kapitulo 1. Ako sa ning hisgutan. Unang Pedro kapitulo 1:22. Unsay giingon dinhi? Unsay giingon mga igsoon? Karon nga nahinlo na kamo, pinaagi sa inyong pagsunod sa kamaturan. Kinsa ang kamaturan? Juan 14:6, si Jesus. Unsay giingon? Og may matinud-anon ang gugma alang sa inyong isig ka magtutuo. Paghigugma ay kamo sa kinasingkasing gayod. Munang nabugatan ko mga kaigsunan sa paggawas sa propeta, gipos yun ako na sa akong account kay makamata kog alas 12. Dili mahimutang akong kalag. Muhila ko, Lord, wala laing propesya. Hingpit na ang Biblia. Kabalo ko nga ang Dios kanunay nag-uban nato. Kabalo ko mga kaigsunan 100% namuhat ang Dios sa atong programa. Namuhat ang Dios sa imong kinabuhi. Unang ayaw padala. Giampingan sa Dios kini maong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Kay nagdasig ni nga dili na mistil ang tao magpasakop ni bisan kinsa. Diha lamang kang Kristo. Diha lamang kang Kristo. Muna nga atong siguruhon ang atong pagkakristohanon. Naminaw ba ta sa Dios? Naminaw ba ta ni Jesus Christ? Or tuan ta naminaw sa mga pini nga mga propeta? Labi na kung maghimog milagro. Pangutan ako ang imong kaugalingon, di ba ka madala? Mga igsuon, dunay saad ang Dios nga akong gigunitan. Dili ikabayaan. Dili ta niya kalimtan. Mahal ta kayo sa Ginoo. Hinumdumi, barugi, nga wa tay laing git patalinghugan. Si Jesus lamang. Sa unsang paagi, Biblia. Muna miingon si Jesus, grabe ang gilig-on sa Dios ang unsa ka kalig-on ang Biblia. Dili mabuhi ang tao sa panlamang, kun dili sa matagpulong nga magagula gikan sa baba sa Dios. Mateo 4:4, Lucas 4:4. Gi-confirm na sa ni Apostol Lucas ang sulti ni Jesus Christ, gisulat usab ni Apostol Mateo. Grabe ka importante ang pulong sa Ginoo. Pero ang nakalisod mga kaigsunan,
daghang mga Kristohanon nga nalimot niini. Daghang mga Kristohanon nga mas gipalibin nila ang paghatag og panahon sa mga propesiya nga dili gikas Ginoo. Sige rag pagpanghulga og katalagman na mga propesiya mga kaigsunan nga matud pa dili si Sara Duterte ang gipili unya gipapas. Mao din ay propesiya nga gikan sa Ginoo. Muna mga igsuon, nasubo ang akong kasing-kasing, nabugatan. Pero kabalo ko nga wala ta pasagdis Ginoo. Magtinabangay ta, magdinasigay ta, atong ipadayon ang pagsangyaw sa tinuod nga mga mensahe nga gikan gyud sa Biblia. Hinumdumi, ang pagpangalaga dili madalag drama. Ang pagpangalaga dili madalag atik. Nga pandungan lang kag sultihan lang kag raba. Nagbata ko anak. Dili ko ignorante anak. Dili ko inosente anak. Munang muwali ko mga kaigsunan, ako mismo nakasinati. Muna nga barugan na to mga kaigsunan. Barugi. Nga ang tinuod ng karnero nga ilhon ni Jesus Christ, siya ang muila na minaw niya. Munang sa atong pagkinabuhi ug pagpuyo sa kalibutan, samtang naghulat ta sa bulahang adlaw nga ipadayag sa Dios ang iyang himaya ug pag-abot sa atong Ginoong Hesukristo, siguruhon nato mga kaigsuonan, si Jesus lamang ang atong gipatilinghugan pinaagi sa balahang kasulatan. Munang bisan asa ka pagdalag Biblia, ayaw ibaylo sa bisan unsang klaseng propeta. Ako mga hangyo, barugi ang pulong sa Ginoo. Timan ni siya ang tinuod nga naay pagtuos Ginoo nagtuon sa tingog ni Kristo. Timan ini siya. Hallelujah. Glory, thank you Jesus. Hallelujah. Thank you Jesus. Ang tinuod nga daw ay pagtuo nagtuon sa tingog ni Kristo. Dili kasaba sa kalibutan. Dili kaalingaw-ngaw sa mga propeta nga nagpakapropeta nga gigamit ra ang iyang ngalan. Muna'y tinuod nga mga magtotoo. Nagtuon sa tinuod nga tingog nga gikan ni Kristo. Nagtuog Biblia. Kinahanglan mga kaigsuonan, doon na kay panahon sa Biblia. Dapat mahalon ni mo ni. Higugmaan ni. Lord Jesus, amahan na mo nga Diyos. Ihatag usab ngadto sa akong mga kaigsuonan ang kadasig sa pagigugma sa imong pulong. Amahan Diyos nga makagagaw. Nagahangyo ako kanimo ninitak na. Ipabati usab nila sa mga imong ipabati kanako. Ang paghigugma sa imong pulong, ang pagmahal ni ini. Amahan Diyos sa makagagaw. Thank you Jesus. Thank you Lord. Dili na kinahanglan nga matagbulan makadungog kas mga tingog sa mga nagpakapropeta nga moingong I have new prophecy. Kaya ang pulong sa Diyos kumpleto na. Mabitaw nang naatay kuaning kumpos mga kaigsunan. Kanang ang pulong mo kinabuhi ko ato ning pamalandungan
tinuod nga nagkumpos ko ani na ako sud sa prayer house sa Jesus Range. Ako ni siyang tagaagpagtagan, ang pulong mo kinabuhi ko. Nakumpos na ko ni mga kaigsunan. Diha ko sa sud mismo sa House of Prayer sa Jesus Range sa Mandawi. Pagsulay, ikaw gusto Nakumpos na ko ni nga kanta mga kaigsunan ng pulong mo kinabuhi ko. Samtang nagdala ko sa programang pagbalaan ka mo kay ako balaan man. Gikan sa andama ang dalan alang sa Ginoo ni hangtod nahimong pagbalaan ka mo kay ako balaan man. Hangtod nga nahimong ang pulong mo kinabuhi ko. Patalinghugan nato kining pulong. butang may sa balaan, butang may katapusan, mahanaw ang tanan, bisan kalibutan, mahanaw sa laman. Ang magpabiling ang pulong mo, dili mausap ang saan mo, nga ako daon sa trono mo. Butang may katapusan, Tanang butang may katapusan. mahanaw ang tanang butang. Tanang Bisan ang yuta og langit. sa kalibutan, mahanaw sa lamang. Ang magpabiling ang pulong mo, dili mausap ang saan mo, nga ako dakwang sa trono mo. Ang pulong mo kahayag ko, sa pulong mo naligon ko, sa pulong mo nabago ko. Ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong mo kinabuhi ko. Ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Labaw Kani nindot ni siya. Paminaw mo ani. Kani labaw sa tanang butang tanawa. ng butang, Ang pulong mo gamhana. Yes, Lord. Nagtulo sa tanan, katawhan mo gianda. Wa na'y laing gabayan pa. Nindot kayo mga kaigsonan ang mensahe ni ini. Wa na'y laing gabayan pa. Dili na ang mga propesiya. Nabago ko, naluwas ko sa tingog sa Ginoo na as Biblia. Wa na'y laing gabayan pa. Sunod. ang Biblia kumpleto na, akong buhing iya. Ang Biblia kompleto na nga akong buhing giya. Wa na'y lain.
Natarong ang akong pagkaamahan, natarong ang atong pagkaamahan, ang inyong pagkainahan, natarong ang ato ang pagkaginikanan, natarong atong pagkaanak. Tungod sa tingog sa Dios na naas bala ang kasulatan, wala na'y makalabaw ani. Wala na'y makalabaw mga kaigsuonan sa pulong sa Dios mga kaigsuonan. Wala na'y makalabaw. Munay atong ibutang sa ato ang kasing-kasing mga kaigsuonan nga wa nagyoy makalabaw sa tingog sa Dios, sa mga mensahe sa Dios. Una nga, ayaw og ibaylo ang mensahe sa Ginoo. Kinahanglan atong barugan nga ang pulong sa Dios kumpleto na. Ang pulong sa Dios dili kulang, dili sobra, kumpleto. Muna nga niingon diha sa ikaduhang Timoteo, ablihan nato ang Biblia mga kaigsuonan. Ikaduhang Timoteo. Niingon diha sa ikaduhang Timoteo kapitulo 2 versikulo 3. Ato na nga tagaan og pagtagan. Ingon din ikaduhang Timoteo kapitulo 2 versikulo 3. Ako ning basahon. Ang tinuod ginahanglan ato gining gi-memorize. Nga ingon diha, ang tibok kasulatan gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios. Mapuslanon alang sa pagtudlo sa kamatuoran, sa pagbadlong pagsaway, ug pagtudlo kun unsaon pagkinabuhing matarong, aron ang saingon ang nag-alagad sa Dios masanggap, maandam alang sa tanang maayong buhat. Mao ni ang gisulat dinhi sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3. Ingon dinhi, ang tibuok kasulatan gisulat uban sa lamdag gikan sa Dios, ug mapuslanon alang sa pagtudlo sa kamatuoran, sa pagbadlong, sa pagsaway, pagtudlo unsaon pagkinabuhing matarong, sa ingon ang nag-alagad sa Dios masangka pag-ayo, ug maandam sa tanang maayong buhat. Muna nga dili relihiyon ang atong ipadako, dili ang atong karatula, dili ang bisan unsang propeta, dili bisan gani ang mga magwawali. Ayaw gyud pag-idolatry bisan kinsa nga magwawali. Biblia ang makapaluwas nato. Pulong sa Dios, mensahe sa Dios, diha ta na bago, diha ta na usab. Kalma lang ta. Ikaduhang Timoteo kapitulo 3. Ikaduhang kina-comment no. Ingon diri sa 16 ba? Okay, kana ikaduhang Timoteo kapitulo 3. Mo nay ibutang og dili gyud nato na kalimtan. Hinumdumi ang mga bakakong nga mga propeta magdala na siya kahadlok. Kanunay ra nagpagpanghadlok. Sige ra magdala sa mensahe sa Dios, magdala sa ngalan sa Ginoo, pero ang propesiya kanunay ra pagpanghadlok. Dili paghigugma. Dili pagdasig. Timan kanang tanan dili na gikan sa Dios. Mugna lang na sa nauna og pagbati o pagtuon para makuha ang atensyon sa mga tao. Gibarugan ako na mga kaigsuonan, kay dili tao ang akong gilagaran, si Jesus Christ. Wa ko mag-agad bisan kinsa nga mga magwawali. Wa ko mag-agad nga maghulat nga wa pa ni iwali sa uban. Wa ko mag-agad kung kinsa mga pastor nga mag-post ani. Ang akong giagad ang Dios, kay dito ko matubang. Ang akong giagad ang atong Dios, dito ko matubang.
Samtang buhi pa ko, giampo na ko ang tanang tao nga mahigugma sa pulong sa Ginoo. Atong hinumduman nga si Jesus mao ang atong tingog. Ingna imuhang tapad diha, si Jesus ang atong tingog. Si Jesus ang atong tingog. Si Jesus ang atong tingog. Siya ang atong tinguhaon. Siya ang atong propesya. Isulat na mga kaigsuonan. Palihog, isulat na siya. Isulat na mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Si Jesus mao ang atong tingog. Si Jesus ang atong tinguhaon. Si Jesus ang atong propesya. Siya ang atong propesya. Mahal kay tas Ginoo. Timanin na. Mahal kay tas Ginoo. Ang tanang propesya, mga kaigsunan, nagtudlo kang Hesus, o kung wala siya mensahe nga dili gikan sa Dios, dili gikas Biblia, dili kana tinuod nga propesya. Igsuon, timan ini. Kung gusto ka nga makadungog sa tingog sa Dios, ayaw pangita diha sa YouTube, diha sa Facebook og mga propesya. Kung gusto kang makadungog sa tingog sa Dios, ayaw pangitaa sa YouTube, ayaw pangitaa diha sa Facebook. Pangitag Biblia, paminaw ang tingog sa Dios naas Biblia. Kabalo ko nga nangandoy ka sa tingog sa Dios. Kabalo ko nga nagkinahanglan ka sa mensahe sa Ginoo. Ayaw pangitag mensahe diha sa Facebook. Ayaw pangitag mensahe diha sa YouTube. Kaya ang tinuod nga tingog sa Ginoo naas Biblia. Naa sa Biblia ang tingog sa Ginoo. Mga kaigsuonan ko sa Ginoo. Anasa lamang ang magpapili ang punong mo. Amahan na mo nga Dios ang kagagahong. Dili mausap. Salamat Ginoo sa imong pagkamahan. Salamat o Dios sa imong pagkagamahanan. Salamat o Dios Amahan sa imong pagatiman ka na, sa imong paghigugma ka na. Salamat Ginoo sa imong pagligo ng pagdasi sa among kinabuhi nga magpabilin kami sa imong mga mensahe. Among gipangayo kanimo nga dili lang kay ako, sila, akong pamilya, kundi ang tanang mga tao nga nagtuo kanimo. Imong paambiton sa gugma, paghigugma sa imong pulong. Ang imong pulong among kinabuhi, ang imong mensahe mo among kaugmaon, ang imong pamaagi mo among kadaugan o panalangin sa among pagbuhos kalibutan. Wala na ilain nga among gikinahanglan, ang imong pulong lamang. Salamat o Dios imong pagligon kanamo sa pagtuon sa imong mga pulong. Amo ning higugmaon. Ingon nga kami nahigugma kanimo. Dinhi na mo ipakita ang among gugma kanimo Amahan sa pag-amping o pagbarog sa mga mensahe nga imong gibilin sa balaang kasulatan. Salamat o Dios sa imong pagligo o pagdasig kanamo nga matag adlaw namo ning basahon, paminahon kay diha ang kasiguruhan. Salamat o Dios, ang imong pulong kompleto na nga mo'y muluhas ka namo sa tanang klaseng katalagman nga moabot sa kalibutan. Kanunay namong gipangayo, kanunay namong
tuuhan, isaligan ang imong mga pulong, may maguna kanunay sa imong mga dalan. Thank you, Jesus. Amo ning iwali, amo ning ikinabuhi ug iwali sa among Pinoyanan, ug sa among mga mahal sa kinabuhi, ngadto na sa among mga kaigsuonan nga nagtuo kanimo. Salamat sa puso kadasig, Amahan. In Jesus' name. Amen. O amen. Dalaygon ang Dios mga kaigsuonan nga nag-uban o nagpanalangin nagdasig kanata. Adunay panahon nga ako maga Sa atong pagkinabuhi sa kalibutan, dunay mga panahon na maluya ka. pagsimba. Pero hinumdumi, walay laing gikinahanglan para madasig ka. Kung akong Pulong lang sa Ginoo. ang mga nabuhat mo, dili ko makapugong pagdai kanimo. Ang pulong mo ang hinungdan nga ako. Mayong gabi, Pastor John Relki Todlas. Mayong gabi, Pastor, o sa tanang mga pastor, ay mga kauban, sa tanang mga pastor, no, diha sa Shine FM Alcantara, Cebu. Salamat kayo sa Ginoo sa inyong kinabuhi. God's word in the Bible is enough and sufficient. Bible prophecies is enough for to us to be prepared in the coming of the Lord Jesus Christ. Just read the Bible. We can hear and see His word. Amen. Salamat kayo, Pastor John Relki Tudlas. Dalaygon ang Dios ni Intag, Ibilin, Bawan, Pastor Carmen Mahilom, kumusta mo diha? Jennifer Sabelia Caparida. Ay mayong gabi ni Jennifer Sabelia Caparida. Sawa na wala pa'y nabuhat bisan unsa ang pulong diha na. Ang pulong uban sa Dios ug ang pulong Dios 1-1-1. Wow. Ang hinungdan nga ako. So Bible reading ipadayon, dalaygon ang Dios, no? I-share ning atong programa para mas ang ato ang nakatunan nga mga pulong mensahe madunggan o mahibawan usab sa kadaghanan. Ang pulong mo ang hinungdan nga ako. Si Freddy Aquino ganahan kay ko ani nga kantang pulong mo kinabuhi ko, Pastor. Kay mao ni akong ginakanta samtang mag-drive ko usahay makahila ko. Kumana ko kanta samtang nakigsulti ko sa Ginoo. Wow. Salamat kay Ginoo. Si Mirian Ricabo, salamat Pastor. Reminder kay usahay mawad-an ko oras sa pagbasa sa Bible tungod sa kabisi sa mga bulaton o sa eskwela. Pero kon ang mga pag-ampo magmainiton ko pagbalik sa pagtuon sa pulong sa Ginoo. Padayon, ayaw padalas kaluya. Padayon, no? Mayong gabi, mayong pakiguban ni Yamsi, salamat sa Ginoo sa iyang mga pulong, Pastor. Grabe akong hilak samtang gawali ka. Dalaygon ang Dios og salamat sa iyang presensya nga atong napati sa atong pag-iguban sa programa nga pulong mo kinabuhi ko. Ikaw ang kusog diri lang sa atong programa ang pulong mo kinabuhi ko. Atong hinumduman siya ra gyud ang atong kusog. Ang iyang mga mensahe. Dili na to kalimtan, siya nagsaad. Duol kamo nga kamo gikapuya gibugatan. Papahulayon ko kamo. Muabot pa ang problema. Walay mahika pahimula. Si Sister Gingging Simpron, hallelujah, dalaygon ang Dios sa tibuok natong mga kaigsuonan nga dili magpailad sa ubang magwawali, nga dili pinasikat sa Biblia. Gikan ni Sister Gingging Simpron, dunadakyado, amin Pastor,
gabasa na kog Bible hinay-hinay nangayo ko kaalam sa Ginoo. Kanang mga itag kaalam na amana sa Santiago 1:5, ang tubag ana naa sa ikaduhang Timoteo kapitulo 3:15. Ingon si Apostol Pablo, nasayod ako nga gikan pa sa imong pagkabata nagbasa na kag Biblia. Maunay naghatag nimo kaalam. Walay Ipadayon pagbasa Sister Dona Dakyado ang Biblia. Sultihan di ka. Diha nimo matikdan nga ang kaalam nga imong gipangayo gihatag na. Si Mary Ann, grabe jud kamaayo ang Ginoo sa ato kahit nang kulang ta diha kaniya. Ato ang tinguhaon nga dili ta magkulang kay ang tinguha ni Jesus Christ sa Mateo kapitulo 5:48, pag mahingpit mo dapat ang ato ang pagtuo pagsalig hingpit gyud mga kaigsunan. Buti pasabot kana bitawng namang gyud oras para sa ato na may oras gihan ay naman nadaan na ay adlaw para sa ato na gyud adlaw pod para niya. Alas 8:19 sayo lang ko og panamilit mga kaigsonan. Kinahanglan tang mo relax nya banding pod sa pamilya. Ampo ta nya ato ang i-closing prayer atong buluhaton sa atong panag-uban nya ayaw kalimti ang Biblia ato nang kinabuhi. Ampo ta mga kaigsonan, amahan namo nga Dios sa makagagahom. Salamat o Dios sa kadaugang kalampusan ug panalangin. Kusog kalig-on kadasig sa imong presensya nga among nabati. Salamat Ginoo nga sa unahan sa imong kinabuhi imo may pauswagon. Imong pauswagon ang imong katawhan. Imong saad nga imong panalanginan. Wala na mga Kristohanong magkalisod-lisod. Kutob sa ni akaron wala na mga Kristohanong apiki. Kay walay Kristohanon nga imong ipasagdan. Kanunay nimo ning gipasinati sa imong alagad nga si David. Ug nagtuo kami nga imong gibuhat ngadto sa imong alagad amo usab nga masinatian nga walay mga taong matarong nga imong gipasagdan. Kanunay mo kaming giatiman. Sa among pagpamahulay kami imong ubanan o panalipdan. Amoy salig diha kanimo kinabuhi sa ngalan ni Jesus. Amen o amen. Kining igsuon Pastor Gideon moingon na usab sa atong programa ang pulong sa Dios atong kinabuhi. Ang pulong mo kinabuhi ko. Kung doon na mo'y mga pangutana o mga pre-request, ipaabot ra gyud sa ako ang ato ang account Gideon Candelario. Og padayon na tong iampo mga kaigsonan karong January makatugod taglaing FM station. Kay ang akong tinguha nga nasa kong kasing-kasing. Masangyaw ang mga pulong sa Ginoo ngadtos mga taong di kantigong modala mo gamit og cellphone. Usa ni ana nga ato ang planuhan nga makatugod tag FM station didto sa Bantolinaw. Dako kay na siya nga area nya makita ang kanlaon. Mabot ang panahon nga dadon mo sa Ginoo dire masaksihan ninyo ang gibuhat sa Ginoo. Dalaygon ang Dios, magapanalangin ka nato. God bless o good evening. Mag-aawit kanimo amahan Jesus, magahalay magapagdahin, mag-aawit kanimo amahan. Ihalad na ang tanan, itugyan na ang tanan, ihatan nimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Ibayaw ka, iisa ka,
sa among pagdai kanimo lang Jesus. Ibayaw ka, iisa ka sa among pagdai kanimo lang. Ihalad na ang tanan, itubyan na ang tanan, diha kanimo Jesus among Ginoo. Hallelujah, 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 hallelujah. Musayaw ko, mulokso ko, mudagan ko dool kanimo Jesus. Musayaw ko, mulokso ko, mudagan ko dool kanimo